nakapalit wala puno og lubi. Kay tanaw na to kung pwede na makasupport kay paminaw na ko naghan kay tug pula karon. Tara na. Sige, tara na, mami. Wala nun ba yung mami? Hala, mami, kadako di ani mong iriya nga napalit, mami. Daghan pa dyan kasagingan. Oh Maria, lahos pa gyud dito sa unahan na dito ang rindero sa bukid. Ay, mauba. Lucio, mao ni ako ipamintin sa imo og hagbas kay sunod si Mana magpakupra sa takay para makasweldo na ko ninyo. Ay, dalit na, mami. Tara Magkano na. ako dito? Kayo. Ilang pasulong mo? Ubay-ubay yun niya ako mabikir karon. Dako jud kog halin ani. Hala, mami, na isa pa. Wag inahinay lang Maria kay mahagulay lang tayanan diri na. Muni lang tayanan diri ah. Hindi ko diya, mami, uy. Dali na ko. Hinay lang. Digandaghan na ako natapok. Bunta na lang ko ni. Kinsa man ang tawo nagpadulong diri? Pasig ang tag-iya na ano. Mutago ko bi basig masakpan ko. Hala, mami, mauni mong iriya, mami. Oo ni Maria. Ya, taasa sa bukid, mami, uy. Napa dyan kita nung daan nga mais. Abot ko ni sa unahan Maria. Ay, mauba. Yung musaka pa ta dito, mami. Rinam na si senyorita oh. Sila na day ang bagong tag-iya ani di ay. Hapit pa ko nasakpan oh. Hala, Kuya Lucio, dako-dako dyan ay kaugagbasanan. Hala, mami, kadagan sa pulak. Kinsa kinagtapo ka na, mami, buutan ka ayo. Ano na may lubi diri? Napasubo og patapok. Rina, basig na ni ani diri ba namulak. Murag bag-o pa jud ni ba? Tan-aw na to basig napaniron sa palibot. Hala, nagduda na sila sa akong itapok na lubi. Lucio, adto ara go dito. Ikaw Maria diha ka. Mami, Sige, balik Rina, ako na ay matuon. wawak. Dali lang gud ko, mami, oh, magbantay lang ko aning lubi. Mary, tabang utan o Mary. Agoy, si senyorita man na oh. Mutago kog maayo be. Kay kabalo ko umakitan ko ana. Musyagit ba yan na dayon? Rina, may problema diri. Kinsa kay nagtapok diri sa mga lubi? Lucio, sukad karon perminti na ka diri sa area kay para makabalo ka kung kinsay nagapamulak diri sa lubi. Ako bahala diri sa imong area. Mami, dili ka wawak ang nagtapok, ana. Nakawawak na si muna huna Maria. Usa pagtapok sa wawak ana nga gabi ra man na mo gawas. Uy, katsihang pa ko. Mami! Unsa ka Maria? Mami, nakadungog ko wawak dito dapita, mi. Lucio, tanawa na ko dito dapit sa saging kung unsa ikadluka ni Maria. Sige Rina. Patay. Sakpan jud kong Lucio ani padulong na diri. Ikaw man day na. Kinsa man na Lucio? Tanawa, mami, nun ay wawak. Kaila pa dyan ni Lucio. Kadako jud ay sa wawak senyorita. Dali tagod mo diri. Na, usao ka kuniron. Dito ko na, mami, ni wawak, mami. Hinay lang senyorita maka magisi ako sa nina. Uy, dudong pawiks, ikaw man day na. Maayong hapon di asimo harina, senyorita. Nagunsa man ka na dudong pawiks? Mami, basi gilibanganan niya di atong saging. Kalibangon magkukurina. Maong nitago ko diri ah. Ah, kabalo nako. Ikaw din nagtapok ka ng lubi diha no? Siya dyan na, mami. Tapok ko tag lubi. Saan na kong lubi? Adahag lubi sa mua. Mami, maudi ay masigi na silang kapalit og bagong dulaan si Dudong Pawik ug si Tisoy. Kay magsigi na silang pamulak diri sa atong kalubinan. Pataka lang ang pasagan senyorita da. Muli na ko. Itong kantakas kong papa. Sadya nga sa tinapok na ko na lubida. Balik ko ng takaw niya. Bye-bye, senyorita! Bleh.